Yaw niyo kuno na nga nakautang mo kabubuton ni BBM kay tag 20 ang bugas. Ayaw na ninyo kuna-una mga par kay dili na madayon ang bugas nga tag 20 kung wa pa eleksyon. Dapat magpasalamat ta kay naay eleksyon. So what's up? Kumusta mga YouTube friends and subscribers? Sa mga viewers nato diya, kumusta kamong tanan? O mahinaot ta nga maayo ra ang inyong panglawas karon. Ug salamat kayo mga par sa inyong pag-subscribe sa akong channel. Ug sa katong mga viewers nato din na nga wala pa naka-subscribe. Palihog lang kong subscribe mga par diya sa ubos akong video. Nay subscribe button diya. Palihog lang kong pindot ana para ma-update sad mo sa atong mga video nga ipang-upload mga par. Then atong i-shout out atong mga supporters diya sa Bugo City. Mayong gabi ninyo diha tanan sa taga Bugo City. Mayong gabi ninyo. Ug katong mga subscribers nato nga nasa south nga area, mayong gabi kaninyong tanan. So karon mga par kay hapit na magyud ang eleksyon, hapit na gyud ang Mayo 12. Atong pilion og tarong mga par ang leader nga moserbisyo nga tinud-anay o dili mangurap sa kwarta sa gobyerno. So karon ato ning higutan og balik ang bugas nga tag 20. So katong nakapalit sa bugas nga tag 20, unya katong wala pa nakapalit, ayaw ninyo gunahon na mga par nga nakautang mo kabubuton ni BBM kay ang bugas nga tag 20 na. Ayaw nyo gunahon na nga namoy utang kabubuton niya kay kanang bugas nga tag 20 ang kanang gigasto na kwarta na natong mga katawhan, kwarta na natong nagbayad og buhis. So ayaw mo kauwaw, ayaw niyo guna-una nga nakautang mo kabubuton niya kay nang atuan ng kwarta. Ang kaning inagibuhat mga par kanang usasa di ka pang budol man ni inagibuhat kay nganong sa kadugay sa panahon tulo ka tuig nga gikan sa paglingkod niya sa iyang gisaad sa una nga mo niya tag 20 ang kilo sa bugas, pero iya mang gituman tinuod pero sa panahon pud sa eleksyon ngano nga wala man niya buhata sa una sa iyang paglingkod sa isip usa ka presidente, isip usa ka leader sa Pilipinas, nganong wala man na niya buhata tulo ka tuig gikan sa iyang paglingkod. Karon pa niya gihimo nga kay hapit naman ang eleksyon sa may pasabot ani gusto nilang ibudol ang mga tao. So katong nakapalit sa bugas, ayaw mo ninyo gunahuna nga nakautang mo kabubuton ni BBM kay kanang bugas nga gipalit ninyo ang gigastuhan na kwarta ra pud nato. Bahala og kuan mga war, bahala NFA na nga rice, lami masad na ang NFA. Dili lang ta magpili og bugas kay dili lang makadaot nato okay ra na mopalit ta na inang bugas nga tag 20 ang kilo. Pero atong tumanon kung unsa man ang naa sa atong dughan, dili ta magpabudol ana kay gihimo ra na nila, strategy ra na nila kay eleksyon na. Kung wala pa eleksyon mga par, dili yun na madayon ang bugas nga tag 20. Pero ang pangutana ani mga par, kung padayon ba na nga tag 20 or eleksyon ra na kutob. Ato na nang paminawan mga par kung asa na kutob ang bugas nga tag 20. Pahimosli ninyo mga par, magpahimos tagpalit sa bugas nga tag 20 kay sayang kayo ang panahon nga nagbaligya sila sa bugas nga purting baratuha. Unya gikumpra nila mahal ngadto sa supplier, ilang ibaligyag barato sa tuwa. So ang labas ani itara gihapon ang magbayad. So ang resulta ana mga par, yabo atong pundo sa gobyerno. Unya mahurot ang pundo sa gobyerno, mangutang ang Pilipinas og bugas i-supply sa tuwa nga
tag 20 lang gihapon, so utang lang gihapon nato, kita lang gihapon mo bayad mga par. Pero ayaw niyo kung una nga nakautang mo kabubuton ni BBM kay tag 20 ang bugas. Ayaw na ninyo kung nauna mga par kay dili na madayon ang bugas nga tag 20 kung wa pa eleksyon. Dapat magpasalamat ta kay naay eleksyon nga naktilaw ta sa bugas nga tag 20. Unya og daghan kayong salamat mga par, and daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe sa akong channel, and daghan kayong salamat inyo mga par.